Yo, what's up mga kabrad? So karon mga kabrad, magtanaw to sa mong manukan mga kabrad. Na anak ko din sa sulod mga kabrad. So, na din mga kabrad, duha ka manok. Nangaon sila. Mga kabrad na. Nangaon sila mga kabrad. Nangaon sila. Duha man sila. Kana usa mga kabrad, di na sila igsoon nga kon. Nikaon na siya mga kabrad, nikaon. Na pwede sila color. Nay sunoy duha ni mga kabrad. Lang ang sunoy. Kana ang sunoy mga kabrad. Naapa ni, na gikulong mga kabrad. Sa mga kabrad. Ay, wala man nakita. Wait lang mga brad. Di man siya magpakita mga brad. Di siya pagkita. Dua ka sunoy mga kabrad. Naturaw sa mga brad. Kana. Di sila iksaw mga brad. Ang naay pisuan mga kabrad. Wala pa ni nanganak ang uban mga brad. Pero naay piso ni palit mga brad. Ah, cute ani mga kabrad. Tawa mga brad. Di siya makita. Ato abrihan mga brad. Brad na. Kamon na to. Brad. Ato rin sila. Brad. Ang gawas silang brad ay. Kung na siya yung brad. Ay, sunoy. Kit kay kamo ni brad. Kaning mga piso. Mga kabrad. Ay. Kit na kay brad. Ang uban mga brad. Na babae ni mga kabrad. Napagkanan na mga brad. Di ko lang siya mga brad. Trapal siya mga brad. Trapal siya mga brad. Trapal. Tapos nagi ko lang. Nagi ko lang ka brad. Kaya pa kayo. Ito. Grabe kay kabrad, mga cute kayo mga bad. Ang tanaw ta mga kabrad ba. Tanaw ra ta kay bas luoy man kayo mga kabrad. Na tayo alaga na naman brad. Di ko makabrad. Ibot nga siya nga ni mga kabrad. Ipangbot nga og mga sin. Uy! Jaway mga kabrad. Jaway! Taghan siya og mga sin mga kabrad. Para di makuha ng mga iro mga brad. Na maoning tugparan nila. Ay. Kahoy susulod. Kung gusto ninyo ikamon among piso mga ay kung request ninyo nga ikamon ako akong among piso mga kabrad, sunod na lang jud. Sunod na lang jud. Na jud. Butan sila mga brad, butan sila. Ato abrihan. Huy. Hapit tagbong mga brad.
Na mauning sunoy ani ang tato na ibutang ang sunoy na mo nga duha man patak ipabuyan na lang ang kabrad na makabrad ibuyan na lang ang kabrad kay kuan duha man duha ka ingani man kabrad di magpahikom ang sunoy na nago. Sunoy mga kabrad. Mga kabrad na ay pagkaon sila ni mga kabrad na pagkaon na sila ngayon tawa pagkaon di maklaro mga kabrad di maklaro ang pagkaon na di makaon mga kabrad ay di maklaro deh abi yung makaon na nahindo naman yung mga kabrad sagbot na pod kay mag-o maning hinlo mga balad. 5 ni kapiso ang mga brad. 5. Kay basin. Mangutana mo baligya ha. Di biya na baligya mga brad. Pag sure mo mga brad. Di na baligya siya ha. Mua dyan eh. Buhi rin na mo ba. Kay kung na birthday ha. Dito ihaw no. Kabrad no. Ano lang sa kutob. Na. Sige na. Kung wala, ay, hapit malimtan. Kung wala pa mo nag-subscribe ha, wala pa mo nag-subscribe, subscribe na mo eh. Sige, bye-bye.